Mga kasama, sama ko sa pa, maayong adlaw ka na tong tanan. Excited na bang tanan para sa tuang ACS? Huli ka! Hatod na ito mga kasama sa DXDC 621 Arimen Davao o sa Pride Detergent Powder. Anti-bac linis ang labada, knockout ang bakterya. Ayan, live na karon mga kasama diri sa may Ulha Village, Barangay Talomo, ulas na itong siyudad sa Davao. Pero naay balay mga kasama, no? Nagtingog ang radyo mga kasama, DXDC ang gipaminaw at ang ilaylahon ang naminaw sa DXDC. Dahil sa pangalan mo na ayan, si Nanay Persing, pila edad ni Nanay Persing? 74 mga kasama. Nay, kining radyo imuha ng radyo na nga nagtingog karon. Unsa nga istasyon na siya? DXDC Arimen Davao ang gipaminaw. Nanay, tungod kay ikaw ang atuang nakapasa sa atuang gipangitang nga requisitos, pagpaminaw o pagbato o Pride Detergent Powder. Wala ito ang t-shirt, Pride Detergent Powder o DXDC nga t-shirt na dawata na ayan, ginagili mo malingtan suotag ginanay kay dito kinasuton. Nanay, natay face mask anti-bac suotag ginanay kay para iwas ta sa bisan unsa nga bakterya o virus. O syempre, di lamang ka na mga kasama, doon lang pagitay cash, ihatag kang nanay. Kaya siya man ang ito ang ACS, huli ka dawata itong cash nay. And of course, ayan, natay Pride Detergent Powder, kalamansi and Jasmine nay. Ayan, dawata nay, kaya para makalaban na kita nay, no? Usang kabuang yung budget niya na. Of course, dili lang ka na, naputay dalang usa ka sakong bugas nay, dawata nay. Syempre, doon na tayo, grocery item. Ayan, dawatan na itong grocery item na nasa imo tanan atong pa-premium na yung sa itong masuki sa DXDC na. Salamat sa DXDC RNN. Kamu po mga silingan, maminaw po mo sa drama sa RNN kay ako magkadawat sa premium sa manak ko. Ayan, Nay, salamat kay Nanay Persing sa imuhang pagpaminaw sa DXDC o sa tuang ACS huli ka. Hatod mga kasama sa DXDC Arimen Davao o sa Pride Detergent Powder, linis ang labada, knock out ang bakterya. Kasama mo sa balitang serbisyo publiko, reaching millions nationwide and worldwide for 70 years. Radyoman Joel Veray, Tatak Arimen. Sa radyo mo, Arimen.